Lalaking silingan sa usa sa mga tulisan midangop sa mayor sa dakbayan sa Sugbo, samtang makigtigom ang mayor sa mga negosyante ug mga adlawa aron hisgutan ang seguridad sa ilang mga patigayon. Ani ang report. Nakikita kang Mayor Edgardo Labella si Rodolfo Ugang Jr. aron magpatabang nga malimpyuhan niya hangalan. Kinitungod kay tupada sa ilahang gipuy-an ang gistahan sa suspitsadong tulisan. Nabalaka siya nga mapilunya sa kaso ilabi na kung mukalit sila og hawa sa dapit gumikan sa kahadlok. Matod ni Ugang nga duha ka buwan pa lang nilang silingan ang suspek ug wa gani siya makailan ini. Si Ugang suod sa usa sa mga sinaligan sa mayor sa Cebu City. Sa akong safety, okay ra ko, pero ako sa akong mga anak, sa akong asawa, gusto ko nga i-clear na ko para wanay magsigig surveillance na mga pulis. So ang imong sakinan sa man kuan sa pulis nga i-custody? Wala kay ilaw tang kuanon ba, ilaw ta ablihon ba. Ana niya moto ni anak ko nga ayaw sir ako ana. Kay ila namang gi-ready to sa taas. So ang importante lang nga mosulti siya dito sa tinuod kung sa tanan niyang hibawan. If he has some information, but he should cooperate with the police. Samtang makiktigom ang mayor sa mga negosyante ug ubang mga stakeholders ug mga adlaw aron disgutan ang pagpahugot sa seguridad sa mga establishmento. Kini aron dili sila malutsan sa mga daotang elemento. Mangutana tao kung sa ilang mga contingency measures, ilang mga intelligence gathering, artificial intelligence to prevent what happened in Mandaue. Should be better if we are preventive. An ounce of prevention is better than a pound of cure. Kauban si Mel Colmenares, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.